sa Diyos patalinghugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala ang mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw. Dini sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan, nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato, og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay naktong pagabuhaton karon, samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabi una. Pagadumalahon kini sining mahigala, Brother John dihito, kinausab si Brother Levi Clavis nga magapakig-uban kaninyo nining usa ka oras nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, sa pagpadansunahan atong hangyoon si Brother John dihito alang sa atong opening prayer. Brother John? Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa katasan sa mga langit. Sa makausap pa o Dios, kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Itugot mo unta nga imo Ginoong panalanginan kini nga programa o kini nga estasyon, nga ang mga nagapaminaw o Dios imo untang hatagan og pansin nga sila malamdagan sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong kabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo, ining tanan among tuuhan ug lauman nga amo madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay no, atong gi-welcome karong gabi una ang tanan nato nga mga listener, atong tanan nga mga suki nga tigpaminaw dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita.
Aniya atong na welcome sad ang atong tanan nga mga viewers karon nga gabi na nga nagatan-aw nagalantaw sa ato nga live no atong programa sa Facebook. Manghinaot mahigala nga kamo karon nagalantaw o niya among gihangyo kaninyo nga palihog lang pod atong i-share ngadto sa atong mga friend no ang ato nga programa parang daghan sad nga mabless karong gabi una. Kani ako din pangumustahon kining atong mga Bible students no diha sa Mabuli karon nga always na nagasimba matag Sabado. Sila si Girly Saga, maayong gabi. Rosemary Chris Saga, o niya si Tyler Orlanes. Kanya may isang gabi ni Princess Espinosa, ni Mike Denver, Ganyanula, Joshua Pilapel, John Floyd Kinyanula, apo si Sheila Espinosa, si Kent Julius Palma, kanya niyasad si Allen Espinosa, Mark James Monies, kanyas niapod nakig-ob ganiha ang atong mga uban pa mga Bible students no. Sila si James Abayon, kanya sila si Rian Abayon, kanya doon na patoy uban nga mga wa nato malista. So kaninyong tanan nga naminaw karon mga Bible students, welcome kamo sa ato nga programa karong gabi na. Og alang sa mga bag-usad nga mga nabaptize ato sang gina-welcome ang tanan no. Oni alang sa tanan natong mga listener sa bisan diin nga part sa kalibutan karon, sa diha nga nakasabot ng higalas pulong sa Ginoo, aniya nagkinahanglan mo og dugang pagtuon sa Bible. So makahimo mo sa pag-inform namo dinhi ni Brother John no. Kay sa mga lugar nga amo nga maabot, mahimo nga kami ang muanha ninyo mag-Bible study. Text lang mo sa inyong oras kay sabutan lang po nato ang available time ninyo og sa amo sad para nga dili magka-conflict no. Kay sa mga lagyo sa mga lugar mo request naman sad may sa mga churches nga labing dool sa inyong nahimutangan no. So text lang mo namo ni Brother John kay sayod mi nga karong panahon na aduna nay daghan kaayong pinalangga nato makahiglaan nga nakasabot na gyud ang uban nagtuma na sa pulong sa Ginoo, nagsunod na manang amo nang gitawag ni Brother John og invisible Adventist. Wa pa sila katakog simbahan pero nagkinabuhi na sila ingon nga kinabuhi sa Adventista nga sunod diha sa balang kasulatan. Tungod kay daghan na mga nahitabo nga manungha lang sa church sa Seventh-day Adventist o niya sa diyang interview na mo, dugay na silang nagatuon sa pulong si Ginoo. Dugay na silang nagsunod. Mauna nga na gitawag og mga invisible Adventist. So ay magdugay. Mintras nakasabot o niya, mintras aberto pasab ang adlaw sa kalawasan. Decide yun to sa pagduol, pag-alagad si Ginoo. Kay gawas nga mabalik ang Ginoo, wa sa tamasayod kung kanus bawias Ginoo ang atong hinulaman nga kinabuhi. Okay, akong ihatag din panahon ni Brother John before ko magabasa din Nausan siya mga ipadangat kana kanyo mga pangumusta. Well, daghang salamat Brother Leve. Mga higala, welcome din sa atong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon kami maghatag pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa sa tanang mga naminaw karon, maayong gabi and God bless us. Okay, magpadayon ta mga higala. Niya ko basahon sa kong cellphone. Ato ning tanaw ni duha ka mga text ning sulod karon. Okay, good evening Brad. Doon na ba'y Santo Niño nagbukal ang dagat, nagsilos si Hioba.
Naba ko ni Santo Niño Badyon nga nagbukal ang dagat. Kung pananglitan na aman, walang nakaabot na mo. Wala may nasaksihan, wala may nakita. So, dili may kaingong naa, di kung may kaingong wa. Kay wa mamin nasaksihan, wa pod may nabatian nga naay Santo Niño nga nagbukal ang dagat. Oh. Ninipay isa ka text niya, mao gihapon ni nga number, nagpasidungog sila sa larawang kahoy, ginama sa tao, dulumtanan kini sa amahan. Kana insakto na. Nagipasidunggan nila ang binuhat nga wa nila pasidunggi ang magbubuhat kana tinuod na nga dulumtanan mabasa binas Biblia dulumtanan na diha sa Ginoo muna nga magmatngon ta nga dili ta mahimong mosunod nila nga mahimong dulumtanan atubangan sa Ginoo. Gani sa unang Korinto 6:9 sa maing balita gisaaran Dios Ginoo, magsimbag Dios di kita makasulod sa ginarian sa langit. Nagalipukas 21 pinadiyag 21 versikulo 8, naapoy saad si Ginoo diha ang magsimba og Dios ang iyang bahin paghiadtos linaw nga kalayo ka supre nga maong ikaduhang kamatayon. Okay, di pagi mensahe nga ni sulod ato ning tanawon makadiyot. Okay, mga nato siya. Ano pangutana di ay ni. Arita maglili mga higala sa ato nga monitor, no? Ato ning tanawon dinhi ni ay mga mensahe nga ato nakita sa screen. Si Marilyn Largado. Marlin Largado. God bless you. God bless you always og sa inyong programa. So God bless also Sister Marlin Largado. Niya pod si Jiv. Maing gabi ninyo diha Uncle John. Yung din pag-umangkod ba John? Watching her from Maya. God bless. Salamat. Si Jiv. Si Jid na anak na ni Jid Pipito, anak na ni Day Alma Dong Edgar. Salamat sa pag-view dong. Ato po nakita din si Rolly Codira. Good evening, Brajon Dihito. God bless sa inyong programa. Watching from Bagakay, Carles, Iloilo. Okay, salamat sa pag-view ninyo diha, Brother Rolly Codira, diha sa Bagakay, Carles, Iloilo. May gabi sa inyong tanan diha. Anya ni asad si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Livy, og sa tanang mga kaigsuunan nga naminaw karon. God bless. May gabi nimo diha, Brother Ronnie. God bless pod nimo. Okay, no, ato tahigala pagtanaw sa pikas nga screen. Ato ning tanawon dinhi ang mga kahigalaan nga nagapakig-uban kanato karon, nag-like unya nag-heart sa ato nga tulumanon. Niya si Jivni Jiris Malate. Niya pod si Sister Ninami Povadura. Niya pod si Ailik Tonyakaw, sila ni Stercilia Tonyakaw, uban ni Brother Nick sa Bohol. Niya pod si Brother Elmudam Flores sa Sagay ni Negros. Niya sad si Grivel Lakad, Tris Jamin Jaime, niya sad si Lovely Dihito, niya sad si Ronilo Itang. Niya ato po nakita din ang atong kauban sa buhat, si Brother Neljon Bersero. So may gabi din niya, bro. Niya po si Erwin Juanes, niya si Rolly Codira, niya po ato nakita si Helen Romagos Ilarcosa. So good evening no diha Sister Helen diha sa Managasi, Tabugon. Ani ato pong nakita dinhi si Kun Guande, Belinda Lohira Tirana. Niya po si Jaja Aligado Nolia. Ato po nakita si Brother Abner Dualio, si Nicole Biring Idar. Niya po si Jave, si Jimmy Reyes sa Manila ni.
O niya po si Brother Isao Dihito. Ato ning kapartner dinhi. O si Brad John Michael Asingko. So, mao ni ato mga nakita sa screen mga higala nga nakig-uban, nag-heart, o niya nag-like sa ato nga tulumanon. Ani atong balikan sa paglili sa pikas nga screen, atong nakita dinhi si Agripino Dakal. Maayong gabi, Brad. Maraga igusa kay ni Grace Dakal, Brother John. Iyan ang papa. Papa ni Si Brother Agri, may gabi inyo desbaha diyot. Iyan ang papa ni Ma'am Grace. Muraga karon po kabantay nga nakalantaw siya sa ato nga programa. Karon na po na ni view, usahay magudiha sa ila ang signal mo'y problema. Nakapabor siguro, nakasignal karon Basin. gabi. So mao ni atong mga nakita dinhi sa screen mga higala, atong mga pinalangga nga mga viewers, mga pinalangga nga mga tigpaminaw. So thank you kaayo niya ni apod si Ma'am Pritimi Simons nakig-uban sa nato. Ma'am, may gabi inyo dihan tanan sa Australia. No, kamo tanan diha nga nag-view karon sa atong programa sa Yudming ubay-ubay diha atong mga viewers sa nasod sa Australia, diha sa Singapore, sa Norway, no? Maayo sa tibuok kalibutan kay daghamay mga nag-view sa ato. Pero thank you, mama. Ani asad si Imelda Osabel Boratso diha ni sa Midilian, Brother John. Yes, sa Midilian sila. Kani ang kinigong mga Boratso ubay-ubay sa ning pamilya diha sa Buayahan Midilian. Kini sila mga Boratso kasagaran ani nila produkto ni sa naghimo tag crusade dinha sa ilahang lugar o dapit. So murag 46 days silang sabay sa bautismo. Unya usa nini ang mga Boratso family. Unya ang uban ani na pastor na pud. Unya ang uban mga maestro na. Unya basta kay naningkamot lang gyud in taon, nakairog gyud sila sa unahan. So salamat sa mga Boratso family, lalo na kay Sister Imelda. Ani ato po nakita si Jane Irene Caballero. Ani niya po si Romualdo Muraca nakiguban sa nato dinhi sa program. Patag ni San Remigio. Patag ni no. Oo, si kanina ang Ninong Romualdo Muraca unya kuan day ugma no, happy wedding nila ni Brother Kim James Anciano. Okay, ni ay message si Agripino na ko sa PC. Sa ni PC nga dapit. Mayong gabi, Kuya John. Nagkuya masimo. Iyan iting anak din Okay sana si Agripino Dakal. kuan na siya angry na ang amahana pero og nagkuya mas ako ang anak na. Anak ko ron ni Junior ko ron ni. Kuno siya sa PC. Kino mauni atong mga nakita sa screen mga higala. So niapod si Sister Philly Desor niya sa tong keypad nga cellphone. Maayong gabi kuya. Kuya Lib. Bajon. May gabi diha sa Dolores man Dolores Ormoc ato po ni nga na-converter po ni sa atong programa sa radyo. Thank you so much sister. Di pag sumpay siya minsay niya og sa tanang naminaw karon. Salamat from Philly Desor sa Ormoc City. So may gabi diya sa Ormoc na si last brother Noel Gonzales diya. Good evening kaninong tanan. Aniya apo din ni Brajon ni Adri. Nagkuya nimo. Si apo di ani si Agripino. Murag deterred na ni siguro. Awa lang ko kakuan kay ang nailhan akong Agripino Dakal. Ang lolo to. Ang lolo. Og na may Agripino pod nga apo. Posible nga na siguro kay limitado ra masad nga akong panahon diha sa daha diyon. Okay no, di ta magdugay higala moadto ta sa pagbasa sa pangutana nga atong tagdon karong gabi. Okay. Ato ning tan-awon adira. Good evening, Brad. Unsa may inyo nga stand
bahin sa mga bayot nga magpuyo og tumboy nga magpuyo nga blisingan man sa RCC. Unsa may inyong stand ani? Dawaton kahanis Ginoo by Lito. Lito ang nagpadala, si Bay Lito. So akong sublion ang pagbasa sa pangutana. Good evening ninyo, Brad. Unsa may inyong mga stand ni baruganan bahin sa mga bayot nga magpuyo, kanang bayot magpuyo, murag lalaki og lalaki, og tumboy nga magpuyo, babae og babae, nga blisingan man sa Roman Catholic Church. Unsa may inyong baruganan ani? Dawaton kahanis Ginoo by Lito. Kaya mamanay buntaog gurod karong panahon sa mga news nga atong madungog sa makita nito ipang-post sa Facebook, o niya madungog dato bisan asa nga ang simbahan nag-approve nga ang bayot og tumboy blisingan na sa Roman Catholic Church. Kaya ilang respeto ang ilang pagpuyo, ang ilang blisingan, ang ilang bendisyonan ang panagpuyo sa bayot o panagpuyo sa mga tumboy. Ang pangutana din nangutana siya unsa man kunay amo nga stand o sa Seventh-day Adventist. Aniya ingon pagid siya, dawaton kahanis Ginoo gikan kang Bay Lito. Okay, thank you kayo. So kamo diha amo mga pinalanggan tigpaminaw. Makahimo mo sa pagsalmo tigala. Text mo diri sa amo ni Brother John, pero alang sa wa pa makahibaw sa number karon pa nakapamati. Mahimo mo text mahigal ang akong cell number kang Brother Levi Claves ka number 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. O niyo sa atong Facebook din atong gigamit, i-search niyo sa Facebook ang DYCM Bugo Adventist. So siguro sa di pa mutubag si Brother John, ato pong ipahatag sa iya iyang number para sa kasayon sa pagpadangat sa inyong participation karong gabiona. Okay, salamat Brother Lebe. Magahigala mo ni akong cell number TNT niya, TNT. Ang amo ni paghatag sa among number dinis kahanginan aron paghatag ninyo og kasayon tungod kay kini magud nga programa wala mamigihimo nga sermon outline dinhi gikan nga sa inyo kanang inyong mga text mo na ato i-discuss dire ato ipasabot based on the Bible, ha? Mo na nga kanunay namo ning pila na katuig nga naghatag mi og sa among number sa kahanginan. So mo niya 0909482259. Akong balikon aron mapasayon gid sa inyo nga makapadala, maka-text mo diri og pangutana anytime, any day, bisag unsang urasa, bisag unsang adlaw, pwede mo maka-text nato. Dili ang uban magod mag-text sila panahon na sa ato ang broadcast hour. Dili pwede ra bisag unsang orasa, bisag unsang adlaw maka-kuan mo, maka-text mo, no? Okay, akong balikan 0909-482259. Again, 0909-482259. Okay, salamat. O gunya adto tahigala sa pagkuan sa pangutana, pag-entertain, no? Ang nganing pangutana ni Baylito. Ang tinuod nga pagkasulti Baylito, mungutana kag unsay among stand. Kanang ingon ba nga lalaki og lalaki, babae magpuyo, dili lang gina kay magpuyo sila. Kun dili magminyo na gyud. Kaslo na. Kung ano na, kadaghan ako nakakita og mga kuang gyud gipangkasal nga ang katunga kay pulos babae
ang nagdala sa papel sa pagkalaki kibali bana ang katunga Amerikana. Amuro bagtikba lang katunga tao, ang katunga pod kabayo. Kay ang katunga Amerikana gikan diri sa kuan andid tos ubos kuan Buddha. Ya, ang babae kuan gyud Buddha gyud. So imo makita nimo nga pila ka parisan gikasal pulos lalaki maghawk-hawk rabasad magsinggit-singgit sad pod ang mga tao. Kadaghan ko kita na si pangkasal ni karong bag-o. Pero dili na kay kuan, dili na kay inuntang kaniadto pa kun dili bag-o ra na nga gipahibalo sa simbahan nga dawaton na gyud kay kuno respetuon ang ilahang katungod. May man na nga mo respeto tag katungod diha sa atong isigataw nindot na. Pero respetuhon natong atong isigataw unya ato na Ginoong tamakan ang Ginoo mo na dako nga problema. Kung sa istana mo diha dili mi uyon ana. Ang gisulti dinhi sa Biblia sumala sa Henesis naging tungod ni ining maong hinungdan ang lalaki imuipon sa babae og silang duha mahimong usa. Mubiya magabiya nga amahan og inahan. Og ang babae mo ipon sa lalaki og ang lalaki mo ipon sa babae og silang duha mahimong usa. Ang gipasabot dinhi nga bana og asawa natural lalaki ug babae dili na magud nimo pa dili na magud nimo pa mailhan kinsay babae o kinsay asawa ug kinsay bana kay pulos man babae. Di po nimo mailhan kung kinsay kanang bana o asawa kay pulos man gyud pod lalaki. Nag-anam gyud og kalutaw. Kung unsa gyud ang simbahan nga giila nga sila maoy gitukod ni Kristo kuno sa tuig 33 AD. Well, wala na problema may tungod diha kay wa man tanang hilabot anak nila pero ang ato pagpasabot man gyud kung atong basahon din niya, akong basahon kini niya, nakita nyo kamo dihang nanood sa Facebook, New Testament naman the Word of God o ang pulong sa Diyos. Tuguti nga kung sa ini ay nasulat din maulang pod ang ako nga ipabati sa inyo. Gisgutan din sa nahunang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 9 o 10, nagingon, dili ba nga ang tao nga nagabuhat og dautan dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ang taong nagbuhat og dautan dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Akong balikon sigon sa akong gibasa, ang tao nga nagbuhat og dautan dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Timan inyo na karon. Unsa man pananglitan dautan nga buhata ang iyang gihimo nga dili siya makapanunod sa gingharian sa Dios. Ipaday na kog basa. Busa ayaw ninyo limbungi ang inyong kaugalingon. Kini bang pulos lalaki o pulos babae mao man ay paglimbong gyud nila silang kaugalingon. Kay laki sila pero ilang pagbati babae. Kini siya sa science gibase ni kung atong ibase sa science gitawag nig hormonal imbalance. Pero ingo din ayaw niyo limbungi ang inyong kaugalingon. Lalaki ka pero imo pang palabuan ang babae kay magbinabay ka. Munang paglimbong nimo sa imong nga kaugalingon. Nagyon din kay dili gayod makapanunod sa gingharian sa Dios ang makighilawas gawas sa kaminyoon. Kanang mag-ismiringhoy ang gitugutan ana bana ug asawa. Pero tanawa ulitaw og daga hinuon ila namang gisabayan ang buhat sa bana ug asawa. Asawa ka, bana ka, nag-ismiringhoy mo dili mo bana ug asawa. Asawa tuod ka sa laing laki. Bana tuod ka sa laing babae, nag-ismiringhoy mo. Dili man na madala kay matud pa nga dili makasulod sa gingharian sa Dios ang nakighilawas gawas sa kaminyoon, meaning bana ug asawa gyud. Unya nagingon din ang nagasimba sa mga Dios. Timan-in ninyo seryosohan ninyo kining mga butanga kay kaganina naara ba to'y gibasa ni Brother Living nga si Senior Santo Niño nagbukal kuno ang dagat.
Moabot ang panahon nga ang yawa mo gamit siyang gahom pinaagig mga milagro ug unya aron ang tao pahisalaagon. Pero bisan pag magkabalintungay ug kapila magtuad-tuad ang yawa paghimog milagro kung nagsusi kas bala ang kasulatan, mabisto ug mailhan nimo ang binuhatan sa yawa. Ang dini gisulti dinhi pagsimbag mga Dios. Unya moabot man unyan ang panahon nga tagaan na sila sa yawa o kagahom kay dunam nay mga milagro gani bitabo maginaron na ang milagro. Ug unya diguni ang mga mananapaw timanay pagsimbag mga Dios, paghigilawas nga dili managtiayon, unya mga mananapaw. Ngano man naa man niya kay tungod wa na itudlo sa kadaghanan ron nga lagad sa Ginoo sila kuno insakto ang napulo sugo. Pag hindi ka magbaton og lain nga Dios tubangan ko, alang nimo di ka magbuhat og larawan og linilok. Awa na itudlo kay wa na kuno na ron muna ang daghan nagbaton og mga Dios. So nagmatud pa mga mananapaw. Naanas na pulo kasugo dili ka manapaw tungod kay didto ra man kuno nas Israel muna daghan rong panahon na ang mga mananapaw. Uya gisgutan kani gisgutan niya ni anis bagong tugon pero ang gipanghisgutan dinhi atong gibasa mga kasuguan didto ra sa daang tugon. Nagyon dinhi mga mananapaw ang mga lalaki nga nagabaligya sa ilang dungog. Unsa man ning mga lalaking nagbaligya sa ilang dungog? Kay ang atong nahibaw-an ang mga babae raman kanang gitawag nilang mga patutot o kun pampam o kun sa mga karaan pa pero ang mga dinakdak nga pagasulti burikat nagbaligya sa dungog pero lalaking nagbaligya sa dungog tinuod man na ngano man ako nagtubo magig ko aning syudad sa Mandawi diha mo ko kamatngon og boat na ay mga lalaki diha nga mangulboy ana barog-barog las iskina hilabihan panga isputing mag long sleeve pastilan guwapo unya kay naam sa mga babae nga ang ilang mga bana tuas gawas ma-make up muna gitawag kulboy dadon og asa nga hotel or lodging house pick up na unya ang babae mo'y mubayad kay uhaw na lagi pug kaayo og red horse bear na beer kay ang mga bana tuwa pas gawas unya pag resulta na ang kwartas bana mo gamiton ngitag doktor nga mo kuha nga di madayon ang bata makuha. Ay gisguta din nga mga lalaki nagbaligya sa iya kinini ang lalaki nagbaligya silang dungog. Ang mga lalaki nga makighilawa sa sama nilang lalaki nasabtan na ninyo. Tingali ang uban minaron lagot sa tuwa kay abig nang hilabot tayo nagpasabot rata na. Ang mga lalaking nagigilaw sama nilang lalaki gisgutar bastong gibasa sa babaw dili makasulod sa gingharian sa Dios. Unya ni apa kung isgutan ang mga kawatan mo nga no nindiyag dagsang ni ron wa na lagi sila magtudlo ano na po sugo mga kawatan ang mga hakog di ba ka mao ba magtan-aw sitwasyon sa tao hakog ang mga palahubog karong panahon na pastilan, bisan mga daga, pagkusuga na yun manginom. Dahil nag-ingon nga, kuya, tagay ta. Sa una, kanang pulong tagay, lahi man na ang akong pagsabot ana kay na magos drama-drama lagi sa una, nagtagay sa kalipay. Ang tagay, laki good inom, pero ila di tagay, but pasabot mag-inom. Paghubog-hubog, mga palahubog. Sa unang mga panahon, ang ulitaw, wow, o kitaan sa mga daga, mga ginikanan nga moinom kay lahi ang pagtan-aw sa una sa mga ulitaong palahubog kaysa dili. Pero karon ang mahag-inahan palahubog. Ang mga anak palahubog. Hasta pa mga babae, ano sana? Mga palahubog na. Unya nagyon diri ang mga mapasipalahon o ang mga mangingilan. Mo ni gisgutan. Matud pastong gibasa sa ibabaw dili makasulod sa gingharian sa Dios ang magunay sa masig ka lalaki, masig ka babae. Ang akong gibasa ang the word of God o kung ang pulong sa Dios. Anita magbasa sa imbibi sa maing balita Biblia para nga doon na pay uban nga mga punto nga inyuhang masabtan ba. Kay ang tuyo gud niini nga programa nga inyong gipamatian mutug-an og mosulti ni sa kamatuoran. Muna nga ang inyong mga pangutana ibase namo sa Biblia bisan pa og unsa na ka hait na nga pangutana
amo nang tubagon kay panahonang masayod mo sa kamatuoran. Sa 6:9 gihapon o og GS naging din sa Imbibis may balita Biblia. So walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Period. Tanawa, ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Unsa mang buhata sa tao nga makonsider nato nga dautan. Ipadayon nato basa, naging din naging din nga matud pa ayaw pagpalimbong kay ang mga taong makihilawason o nagsimba sa mga Diyos, mo maginaroy daghan, kugus-kuguson pag makadlawon, ihatod og laing bay, kay di man kasaka og siyara, di man kalakaw. Sunod din o mga mananapaw. Tanaw lang ka ha? O mga mananapaw. O nakighilawas sa isig kalalaki o isig ka babae. Nasabtan na ninyo. Unsa nang isig kalalaki, isig ka babae. Naging o kawatan, o hakog, o mga palahubog, tigbutang-butang, o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang pangutana sa imong stand, mauni ang among stand, dili na uyon sa kabubuton sa Ginoo, iya na lang na sa tao. Muna nga ang tao nagnamas-tamas sa Ginoo, giyatak-gitakan ang balaod sa Ginoo. Pagbuhat sa unang magtiayon sa Ginoo si Adan ug si Iba, lalaki babae. Daghang mga katuigan, mga siglong ng labay. Ang ilang magtiayon, babae lalaki gyud. Pero karon ilhon ang magtiayon kaslo na sa simbahan, pulos lalaki, pulos babae. Ha? Unsa may inyong hunahuna diha? Na sigo nis kabubuton sa Ginoo? Wala. Gikalaro og sultis Biblia, di makasulod sa gingharian sa Dios. Si Kristo namulong siya nga dili ang tanan magingon ako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili ang nagtuman sa kabubuton sa masama amahan sa langit. Dili ni kabubuton sa Dios, kabubuton lang gyud ni sa simbahan. Naarag gyud na sa inyo kung kamo musunod sa simbahan o kung musunod ba mo sa Dios, kay ang nagsunod sa kabubuton sa Dios mo'y makasulod sa gingharian sa langit. Ang nagsupak sa kabubuton sa Dios mo'y mahiadto dito sa kalayo sa impierno. Mamili ka, higala ni ining duha. Si Brother Louie, maghatag og dugang pagpatinaw ani mga bahina. Brother Louie? Okay, dugang salamat Brother John. Salamat po sa pangutana nga miabot dinhi sa ato nga programa. Sa di pa ko mohatag og dugang tubag ato sa ning lilion makadiyot ang ato nga Facebook mga higala atong live. Ato ning tanaw ni ay daghan ay mga kahigalaan nato nga nagpadala og message niya si Jovelyn Doktora Langido sa kuani diha ni sa Medellin. Ani ato pong nakita si Robelyn Villaganas ni Cesario. Ay Mads, maayong gabi ninyo din ha Mads. Salamat asa mo ron sa Isla Silutungan, sa Masbate, sa Manila pa. Unya salamat sa pagbiyo. Hope nga okay lang mo diha tanan. Ang Diyos magpanalangin sa inyo. Okay, tuan sila sa Masbate. Good evening, watching from Hilutungan. Kani sa Isla. Isla. Kaya na maguni balay sa Masbate, na balay sa Lutungan, na boy balay sa Kawayan. Amot nga ni sila nga tungod lagi po sa panalangin sa Ginoo. Wana gigamit lang gipod sa maayong plano. Nga salamat man sa inyong inyong pagbiyo sa atong programa unya hikalimti mi ayaw. Okay, ni asad si Jansky Ilustrisimo. Good evening diha ninyo Aya John, watching Midiris Kinatarkan. Oy maayong gabi sa tanan taga Kinatarkan Island. Okay, nakalimot ko ba dyan, nakadumdum ko ron nga si Brother Ilustrisimo katong gikas Boreas tong naadya sa Hibitngel Island igsuon ni Sito. Si Ninong Josue marang mo Ilustrisimo. Kinahanglan siya og Bible. Natagaan ko na ni siya Bible. Ang nahatag na ko kay moro may available ang MBB, pero ang gikinahanglan niya ang popular version. Pinadayag. Huwag na ako no kay pinadayag, mangayo siya. Magkuantaan na kanini ang Ninong kay ang dias ako, ang available na ko is MBB.
Pero sagdi lang atong sulayan kay basin si Brother Libby ug napay available ikambyo na lang nato ang MBB sa pinadayag. Akin ni asad si Brother tanahon niya si niya si Agripino Dakal, si Inday Tobrad, akong apo. Katos Agripina dito. Agripino Ang nag-text iyang ako, nag-text, pero ang gigamit nga account iya. Niya pagyod, apod si Brother Elmuda Flores. Labi na gyud ang nagkasal di makasulod sa ginharian sa langit. Okay, salamat sa imong contribution, Brother Modam. Alang sa mga bag-o pang naminaw sa programa, si Brother Modam, to Anis Toboso Negros sa Tusing Salamangka, 53 katuig nis Baptist. Unya karon. Salamat, Brother Modam. Nakapangalagad ka na Ginoo. Unya pila na gid ka mga Baptist nga gitawag sa Ginoo sa kamaturan. Dili ingon nga ang Baptist dili kamaturan, pero ni-upgrade lang sila sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Diabetes mabuli, Brother John, na ay isa po diya ang Jesus Miracle Crusade. Si Brother Gabino nga na-baptize po. Ang usa sa mga butang nga akong gikuan, Brother Libby, ang diha sa Biblia gud, ang pulong sa Dios buhi nagalihok gamahanan, hait pas ispadang duhay sulab, nangadutlan gud ni sila. May gikan sa Mormons, may gikan sa Baptist, may gikan sa kananaang gikan sa Iglesia ni Cristo, unya gikan sa Katoliko, may gikan sa born again. Muna nga dili gyud nato gyud ikamahay sa Ginoo nga kining programa iya gyud ni nga gipanalanginan bisan pa sa mga kalisod nga atong naagian tungod sa pinansyal, pero sa gihapon ang Ginoo nag-provide bisan sa tuman nato kalisod. Yan nasay atong na baptize pod kuan pod Jesus is Lord. Sa kang Edi Villanueva na Jesus is Lord. Sa dihang paminaw siya sa Bible study, iyag yung gi-compare og ayo siya layo ara gud ay brad oy. Sa layo rin ko kayo sa kamaturan nila. Kung maminaw, layo ra. Pero di gud maminaw, saan magiging na. Anya ni asad si Yani Sirodasi. Magkaroon po ko doon ganit prido ada. Sirodasi. Yani Sirodasi. Good evening. Ninyo diha Kuya John, watching from Davao. Okay na day ka din day anak ni Dong Wilson Lipon. Si Marian man anya maiala ning bali ana day kag Davao day, so salamat niya, ingat ka din kay di ka palabi des durian day kay ting ma-high blood ka mo uli diri sa tuwa. Thank you kayo sa pag-view. Shout out ila ni Ate Niril og Kuya Erwin og sa akong mga sister kauban diri sa balay. Keep safe mo and more power. God bless. Thank you, Nay. Niya po si Milda Mariket Galiaris. Oy, ma'am, salamat sa pag-view, mama. Watching from Lapu-Lapu, Cebu. Salamat kay ma'am. Salamat no sa Dias Lapu-Lapu atong mga viewers. Niya atong tanaw higala ang mga nahidugang nga naglantaw sa ato nga programa karon. Ato nakita ni si Henley Ibo. Sister, sa kuan man ni magdaguok ni Taboylan. May gabiin niyo din Si Yani Sirodase katon sa Davao. Yes. Niya si Leslie Rosasinia, si Nats Losero, si Grivel Lakad, niya si Melvin Pipito. Anya nakita po nato si Roselyn Mainit sa Germany ni. Anya ato ning tan-awon ang pikas sa mga nag-heart no. Niya daghan dinhi. Niya po si Sister Susan Magsayo. Niya po si Kimberly Morillo, Milda Galiaris.
Si Mila Galyares mo to kaganina taga ko aman dito anar sa Lapu-Lapu na salamat sa pagbiusad nila ni ninang Susan Magsayo na ani diha sa Nipa Mahawak Medellin. Anya niya pod si Pipa Kuwa. Okay, murag mga bag-o ning mga atong mga nabasa ning uban. Anya niya pod sila Sister Ann Kaomiran. Okay, salamat day. Naarani sa Gupio Street, Bugo City. Anya ato pong nakita dinhi si Magno Lasco. Anya si Julian Piacidad Mata. Ato sa nakita si Oliver Kin Gijen. Salamat no. So mani ato mga nakita higala dinhi sa screen atong mga kahigalaan o makaigsunan nga nakig-uban nato karong gabi no niya amo lang ihangyo no nga palihog lang ato sad nga i-share mga higala ngadto sa atong mga friend nga atong programa parang daghan sab nga makasud-ong o makakita sa ato nga programa unya daghan mag-bless sila. So salamat sa pangutanang gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So ang pangutana nangutana siya kung sa stand. Sa di pa di kung basahon pod nga contribution siguro ni. Ang nagkasal bangkong ug baliw apil ang gikasal. Ang termino nga bangkong. Dugay na ng pinulungan na Brother Libby pero dili na lang kay nagigamit sa pagkakaroon kay sa mga nang maingon nga gibangkong na. Gibangkong na. O so na pabalik ka sa walang ta kay ba murag expression siguro pero nadungog gyud na nato pero dili na lang kaayo na ginayus karong panahon na. Kadaghan ta kadog ana. Matud pa niya nagkasal ko no gibangkong. Og baliw apil na ang gikasal. Okay no? So, mao na ang bag-o nga atong mga nadungog sa mga balita nga ang Pope mga higala nagtugot na nga blessingan nga magpuyo lalaki ngadto sa lalaki o babae ngadto sa babae. Kay ila daw respetuhan. Niya magpuyo gani nagpasabot nga ning alaw ang simbahan nga sa mga buhat sa bayot o sa tumboy. Murabag makaingon nga giblisingan nila. Ya kisa man kay nag-blessing ana sila tuoy tawo nag-blessing pero ang ilang nagampo sa Ginoo nga panalanginan ang ilang pagpuyo. Di ka na kasumpaki sa kaubuton sa Ginoo. Kay originally ang tao higala gibuhat sa Ginoo ang babae para gyud sa lalaki. Mamo na giingon sa Ginoo. Ang babae gibuhat para sa lalaki, sa sinugdanan gyud. O niya ang lalaki alang sa babae. Mo na biblical gyud. O niya Dios balang kasulatan sa unang panahon higala imong makita na bawal gina niya atong basahon no sa Levitico kapitulo 18 versikulo 22. Atong tanawon ang Biblia mga higala. 18:22 sa Levitico. Unsa may gisulti dinhi? Og naamoy Biblia diha mahimong inyong tanawon kung okay ba nga ang lalaki makigdug sa isig kalalaki. Atong basahon 18:22. Amo ni atong mabasa gaingon dinhi. Dili ka maghigda tipon sa lalaki sama sa paghigda tipon sa babae. Kini gidumtan sa Dios. Tiyan mo na? Lalaki muhigda sa isig kalalaki og maghimog butang nga samas gihimo sa lalaki babae. Ang atong nabasa dinhi gidumtan kini sa Dios. Kamo nalay hunahuna ana nganong nagtugot ang simbahan sa mga butang gidumtan sa Dios, blessingan ang lalaki nga magpuyo isig kalalaki, blessingan kisa kay mo bless ana
panalanginan kas Ginoo mga higala nga nahisupak naman na sa kaubuton sa Ginoo. Wa naman na mauyon sa kaubuton sa Ginoo. Dulumtanan gud, gidumtan kini ni Jehova mga higala. Dulumtanan sa Ginoo. Nya mahimo din ang dili dulumtanan ang gidumtan sa Ginoo. Bakoy on din sa Ginoo iyang gisulti. Dulumtanan nganong dulumtanan man tungod kay ang planos Ginoo nga ang babae alang sa lalaki, dili kay ang lalaki ngadto sa lalaki, babae to sa babae. Sa hinungdan ang Biblia nagsulti nga ang lalaki nga makigdog sa lalaki og magbuhat silag mga buhat sama sa buhaton sa lalaki og sa babae, gidumtan kini sa Dios mga higala. Nagpasabot na nga ang simbahan nga miuyon ana nga blisingan na naghimo siyang dulumtanan at tubangan sa Dios. Gidumtana sa Ginoo higala kanang buhata. Di ba yata dili ba yata nagkundim sa usa ka bayot o sa tumboy. Ang gikundim ang higala din sa Biblia, ang buhat. Kay maluwas ba yan tanang tao kana kon magkinabuhi subay sa kabutos Ginoo, magpugong sa kaugalingon ba? So kung ako o sa kabayot, ang akong buhaton, mga higala, akong pugnan ang akong kailibgon. Nga naman kay kundi na to pugnan, dulumtanan man at tubangan si Ginoo higala, gidumtan kinis Ginoo. So mo hinungdan nga, di na to himuon ang mga dulumtanan at tubangan si Ginoo. O niya, niya itong basahon sa Levitico Kapitulo 20 o niya, versikulo 13. Atong tanaw din og unsay gisulti sa balaang kasulatan sa Levitico 20 versikulo 13. Niya diyon ang pulong sa Ginoo. Kung ang usa ka tawo lalaki mohigda ipon sa lalaki, ingon nga siya babae. Amo na ha? Ingon nga siya babae. O sa iyo Biblia, silang duruha nagbuhat og dulumtanan. Silang duruha sa pagkamatuod gayod, pagapatyon. Patyon mo na balaod si strikto kay Ginoo sa unang panahon. Panahon sa mga Israelitas, ang usa ka lalaki nga mutipon paghigda sa usa ka lalaki og magbuhat sila ingon sa buhat sa babaeng lalaki. Ingon ang Biblia ito nabasa, silang duruha dulumtanan og silang duruha sa pagkamatuod gayod pagapatyon. Kakuyaw ana Ginoo Biblia nga naman kay dulumtanan kini at tubangan sa Dios. Lisod kay na higala kung dunay simbahan, dunay relihiyon nga ang bakak iyang sagupon mga higala. Labaw pa Dios o maoning desisyon nga ang lalaki pwede na nga blisingan makigtipon sa sig kalalaki o niya babae blisingan sa dihang makigtipon sa sig babae. Muna makita nimo sa mga gipang-post sa Facebook na mga babae gipangkasal babae ngadtos babae o niya gipahalok-halok pagin sila, publiko nga paghalok. O maghalok-halok pod ang mga lalaki, mga babae maghalok-halok pod sila sa kanano mo dang matod pa sa nag-text ganiha gibangko buhata baliw na tubangan sa Ginoo, gidumta na sa Ginoo kanang buhata mga higala. Karon sa unang panahon mga higala, panahon sa nila ni Lot, ang hinungdan bitaw nganong gisunog ang Sodoma og ang Gomora mga higala tungod sa gitawag og grabing prostitusyon. Kana bang prostitusyon o kanang gitawag og homosexual activity gihimo na sa unang panahon.
Niya ko basahon sa Judas 1 versikulo 7. Ingon ani atong mabasa. Sa ingon usab ang Sodoma og ang Gomora og ang silingang kalungsuran. Tiyan mo na ha? Sodoma og ang Gomora og ang silingang mga kalungsuran nga sa samang paagi na nagpatuyang sa pagpakighilawas og sa dili kinaiyang kaulag, dili kinaiya kay ang lalaki, ang babae para mas laki, ang lalaki para sa babae, pero kanang word nga dili kinaiyang kaulag nagpasabot na ang di kinaiya kanang lalaki ngadto sa lalaki, babae ngadto sa babae, dili kinaiyang kaulag. Nya gaingon sunan dinhi atong mabasa, nahimo silang mga panig-ingnan pinaagi sa paghiagom sa silot nga dayon sa kalayo. Tiyaw ba na? Ang gibuhat sa Sodoma Gomora nganong gipaulanan tos Ginuog kalayo sa unang panahon. Gisunog ang Sodoma Gomora, limang kabasahon nimo ang Genesis Kapitulo 19, na adi ang story mga higala. Sa pag-adtog yun sa duha ka manulunda ngadto sa Sodoma Gomora, gi-entertain dayon ni Lot, gipadayon niya o niya gipakaon niya dito silang panimala gi-entertain, nahibaw-an mana sa tibuok lugar sa Sodoma o sa Gomora. Nahibaw-an nga na ay bisita si Lot nga mga lalaki mahigala o niya unsa may nahitabo dito at dapita. Ang nahitabo dito mga tao adto dito maniara gud koy basahon mga higala gayon ni nga sa 18:14 o niya migula si Lot sa story na ni sa istorya na ni. Ang istorya din higala nagkanayon nga giadto sa daghang mga lalaki mga tao ang panimalay ni Lot ning hangyo nga pagawasan na ang imong mga bisita nga mga lalaki kay gusto ming makikila-ila kanila. Pero ayon sa kung ibasa sa 18:20 sa Genesis, og si Jehova mingon kaniya tungod kay ang pagtuaw sa Sodoma og sa Gomora dako og tungod kay ang ilang mga sala mabugat sa labihan gayon, mao'y hinungdan nga ang mga manulunda sa Ginoo niadto sa Sodoma Gomora aron sa pagpahibalo niadtong mga tao nga iyas Ginoo nga tua nagpuyo sa dautan nga mga syudad sa Sodoma Gomora. Nga naman unsay gibuhat nila sa Judas 1 versikulo 7 higala, naghimo sila dili kinaiya nga kaulag ilang gihimo. Muna nga atong mabasa nga kadtong paglaglag sa Ginoo sa Sodoma Gomora nahimo tong panig-ingnan nato karon panahon na nga sa katapusan impierno gyud ang kalaglagan ni adtong mga tao nga magdug lalaki babae subay og maapil higala ang kadtong nagblessing nila kay ning uyon sa ilang mga buhat nga dulumtanan at tubangan sa Ginoo. So wa naman time higala sa di pa tapuson ng atong tulumanon niya ang atong theme song. Ni hatong ang yun si Brother John alang sa closing prayer. Kita. Galangpanan ug makagagahom namo nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot sa dulong ug sinaminaw. Panalangin ni ang tanan dadas kahayag sa kamatuoran ug unya daghan ang maandam sa adlaw.